Guwapa kay Jasmine, no? Ning shine ang glory ni Lord og pagayo. So karon nato na pud mi ani magsunod mi anis amo ang kuan financier. Si Gilbert Ruiz, shout out. Siya nagkuhan. Oh, siya ay nag-treat nilang sapi og ni Seth. So guys, talagsara magud mi makalugsong og so sulit na lang ang panahon kay namin ng libre. Sapi, gusto pa yun siya magdula. Si Safi, wapag yun natagbaw sa Kitsuna, ibili pa enough sa iyang 1 hour. Tapos gusto pa siya magdula at an hour. Di na pwede kay magabihian na taan ni. Wala pa tayo budget. Oh, so di na pwede. First to pag yun siya, maduwa din yung dapita. Kapuliki ang amahan. Perfume daw, Jasmine. Alberto's daw. Gusto din. Oh. Basta mo anhig is ag si Safi gid guys is gusto gid siya nga matama kog escalator. Nagay mga higayon nga magsaka ka na o gyud na siya sa escalator niya. Okay ra wag siya no. Mandamay pag gyud siya kauban. So mostly nga yang kauban gyud mag-escalator kay iya gyud dati. Okay guys, so namin karon sa gawas kayo nangita mi ni Albertos. Matamig Albertos kay magpizza siguro mi ani. Magpizza. Lami manggod ang kuan pizza dila dito dito ato mi sa gawas. Mamanggod Albertos diri sulod sa SM. So manang ato mi gawas. Si Jasmine gigutom na naok ablihon na gud si ina di lang ni ablihan kay. Yan ang bawnon. Dili uy. Oops. Sabi na guna Jasmine kay mukhaon ragutag imatang pakanon. Ay, ang sama ni. Tanaan ata na airplane. Whole grain plain caramel. Dragging lang. Ano niya? Less of sugar. Oh. Okay, naaras Alberto guys. Lami kayo daw ng ilang pizza dire. Actually, pinti na ba ita kakaon og Alberto's, di ba? Ha? Ay, nada siya laylain. Ang mga kuan. Pang... So, si Safi di ay guys is nagkaon-kaon og kettle corn nga gipalit sa iyahang tinong adil. So, sa tinuan ay siya rin nagkaon anang isa ka putos nga kettle corn. Kay paborito magid na niya ng popcorn actually. Na mga higay nga magluto na lang gid ko, magpalit na lang gid ko popcorn para makasave ba kaysa magpalit-palit des gawas nga tag 5 ra pagputos mo nang madak-an. So, as you can see guys, ang iyang tinong gimingaw gid na sang sapi gi. Mingaw, nahangop gid na siya ni Safi kay actually layo-layo naman gud mi, wala naman gud misputuan na ana mi diri as Surigao Sur mo nang talag sarakan magkita mo nang tapat yun na silang duha kay
isulit ang panahon. So kanang tinong ni Safi is si Gilbert. Thoughtful kayo na kang Safi. Musuporta na siya in term of financial kang Safi. So salamat kay hinagampanan gud niya iyang pagka godfather. So mga na siya. Buutan na siya guys. Si Au, historiador. Kana siya. Actually, tungod sa iyang ka-thoughtful, generous po na siya guys. Sa iyang ka-generous, sa iyang ka-thoughtful, naa siya, nagkaroon siya negosyo. Gisaligan siya sa Ginoo og negosyo. Okay nga negosyo. Pero mga branded na nga okay. So, mao ni iyang Facebook profile, Gilbert Garcia Ruiz. Follow na lang sa gusto aron mahimong updated for mo sa iyang upload na ukay. Ayan. And iyang YouTube account, Adele Daily. So, please subscribe also. Chika-chika, kamustahan, kay taod-taod na nagkakita, no? So, nag-istoryahan na kapuliki po si Pastor Sam og bugkot sa buhok ni Safi kay si Safi gid actually guys kung magbugkot ka sa iyang buhok magugud-gugud jud ka katungod kay dili gusto magpabugkot mo nang kinahanglan uyon-uyonan og hapit na ginahurot ang iyang kettle corn si Ragoy nagkaon anak tanan kay paborito na niya kana ang kettle corn with cheese kay mao gyud ang iyang ganahan. So kung baga nahulog ni siya og quick bonding kay kadali ra man gud mi nga panahon nag-uban ani nila pila ra ka mga oras. So that's all for today's video. I hope that you like it. I hope that you enjoy it. Please do subscribe to my YouTube channel. God bless you all, guys. And Jesus loves you.